Pilipino, maing buntag, maing udto, maing hapon sa tibok nga kalibutan. Sanglit kini ato broadcast malabay man sa gamhanan teknolohiya sa internet. Live kita karon sa tibok kalibutan pinagi sa Facebook. Live usab kita karon sa tibok Pilipinas pinagi sa GSAT. Og labaw tanan, live kita karon sa mga local stations sa TV o sa radio sa tibok usab nga Mindanao og Visayas. O ako nga dako nga pagtahod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of 70 Adventist Church, ilalom usab sa pagdumula sa atong pinangga nga presidente Elder Roger Cadirma, ato nga Executive Secretary Pastor Danielo Palomares, o usab kang Sir Chemuel L. Mosera nga ato usab nga treasurer. O hangyon ko kamo sa pagduko sa inyong ulo, mag-abuta. Okay? Daghan salamat o Diyos sa imong pakiguban, daghan salamat sa imong gugmag panalangin. Kami nag-imbitar sa imong balang spiritu, maggiya sa matag usa kanamo, bagahatag usab dugang kusog, ilabi na sab sa mga televiewers. Salamat sa pagduol sa pag-ampo. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay? So, sa maogyapon nga mga pamaagi mga pinangga, kung mahimo makapanawag mo, naaman diha ang number sa screen, makita ninyo, o tagaan na to, o pagtagad ka ng ato nga mga query, no? Daya lang ang mao nga itawag lang ang mao nga number nga nasa inyong screen o tagaan na to o pagtagad kanang inyong mga gubunhap sa kinabuhi ilabi na usab sa problema sa balaang kasulatan mahitungod sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist, no? So ayaw mo og kaulaw, ayaw mo og pagkabalaka kay tagaan gyud kay nato og pagtagad kana nga mga puntuha. Okay? So, nagulat ta sa inyong nga tawag o ako ning i-share ning mga puntuha nga naa dinhi sa ato nga screen, no? O matagaan na tog punto usab ang tanan nga mga pangutanan ninyo. Okay? So, atong tanawon ang mga questions diri nga nahatag, mga nyagi pa ni nga mga simana o nas tanan ni adiri ang gitawag nato og si Ruby Lai Amurin, okay? O susama usab ni siya sa pangutana ni sa actually tulo ka pangutana ang naa diri. Una si Ruby Lai Amurin Agapay. O buino ato sang bugtuon kay natay caller, go ahead palihog. Padayon igsoon palihog. Hello. Padayon igsoon. Hello, ako si Bonifacio. Bonifacio Sacro, sir. Okay, go ahead igsoon palihog sa imong una nga pangutana. Ang akong pangutana, Pastor, ako dugay ako sa balista. Sa balista ako, sir. Okay. Tining, sir. Ang pangutana na ho, kaya ako nag-Bible study mapog ko. Nangutana ko ni Pastor Durante. Pastor Durante o si Pastor Bison. Nya nung tana ko, may tungod din itik, sir, itik. Okay. Kaya ako nag-Bible study ko si itik. Okay. Dahil pamungan ako siya nga, huwag ko na nga, kung dito sa Isayas, sa Isayas, paghimo ni Noe sa isugo mas Noe sa Diyos nga paghimo karka. Ipakarga man ang katong ang hoga o duha ka pares. Pero wapangan li. Waingan. Yes. Paglugwa, sir, katong pagsunan nila sa marka, nang lugwang mananap, ang nanglugwas mananap, naay, kuwata, is-di na to, ang nanglugwa, ang duha ka pares, ang itik manugang pato. Okay. Asa ka nagbasa igsoon? Sa Genesis 3:6. Lagi, asa man diha sa Genesis nga itik imong nabasa? Uwengan, Pastor. Ang So, kibali, wala diha ang word nga itik, imo lang gidugang sa Genesis. Dito na siya, Leviticus na. Okay, sa Levitico na. So, kibali, wala dito sa Genesis, dito sa Arka sa panahon ni Noah. Wala dito. Pero imo lang gibasi nga naa, kay naa sa Leviticus 11. Go, palihog. Kaya pag lugwa, Pastor, nang lugwa siya, isulod nun sila sa kanang arka, mahayop. Nakita dito sa hayop, pagsulod, ginganlan na na ni Noe, diya sa Leviticus 11, itik, Nya. pato.
kung ako gitundo sa mga tao, ang itik ng pato, mahugaw na ako gitundo sa mga tao. Okay. Kung nagpangutana ko na si Pastor Lison, si Pastor, gusto lang tara ako gipangutana. Igna lang igsoon, duha ka pastor, ayaw na lang pagngalan. Kay, in fairness sa ilaha, kay, simpre, ikaw ra among napaminaw, wala sad mi kanungog sa ilang side, o kung pananglitan, sa imong explanation sa imong side, daw tama ka, unya sayop sila, unfair sad sa ilaha, nga dili sila makasulti sa ilang side. Kay nagtuo ko, naasad sa explanation ana igsoon. So, mas maayo, dili lang ta mangalan sa ngalan sa pastor, kung dili mag-ingon ta nga, na duha ka pastor. Go ahead, igsoon, palihog. Kung kita nga ako gipangutana nila, kaya ang ahong Bible study, no, malagi na. So, So, niya, dito siya sa Amerika, ang ituwag ni Pastor Bison sa ako, niya, dito ko sa Amerika, nakita na ako ang itik ko sa Amerika, dagko. Kaya din sa Pilipinas, gagmay, pero parehas na sila itik. Yeah. Tubag ako, muna. Ako, ipadayon ng pagtudlo sa mga tao, kaya din ang mga pastor. Unsa may imong Siguro, pagtudlo ang sa iting, gitudlo nimo ang itik dili pwede makaon o ang itik okay ra kaunon? Mahugaw. Mahugaw sa imong nga pagtudlo. So unsa mga bersikulo ang imong gisandigan? Niya, sa ko, pastor, Leviticus, sa Bisaya nga, sa Bisaya nga. Sa mayong balita. Oo. Kay sultihan ta kay igsoon usa ra ka version nagisgot og itik dinhi sa Leviticus 11:18. Ang kanara mayong balita dinhi mo na mabasa sa pinadayag nga version. Mingon ko pinadayag version kanang katapos ang libro sa Biblia nga gitawag og pinadayag. Kay na may katapusang libro sa Biblia nga gitawag og bugna, nasa gitawag natong Apokalipsis. Pero kanang itik mabasa ra nimo usa ra ka version. Kanang naara sa mayong balita. O kung imong ikumparar sa ubang mga version sa Biblia, kay ako man na siyang gisulti itong mga niagi nga mga broadcast, walay mabasa nga ang in English mo gusto itik is duck. Now, kung pananglitag mingon ta nga hugaw ang mao nga itik ug dili ipakaon, unya basihan nato kanarang usa ka bersikulo nga version unfair na sa ubang mga version sa Biblia. Ikaduha, unsaon lagi nato pag Bible study kung Amerikano ang atong Bible studyhan, kay wala may duck sa ubang translation. Dili makaplagan, dili makuan kay gani nagbasa kog mga translation dire igsoon. Ang pinakadaghan nga translation sa Leviticus 11:18 dili pinakadag walay duck didto. Naay swan pero minority ang iyang translation. Ang pinakadaghan gyud mao ang owl. Okay? American Standard Version, owl ang gisgot, yang kining gitawag nato og Hebrew Names Bible, white owl ang gisgutan. New International Version, white owl. Living Translation, barn owl. English Standard Version, barn owl. Berean Study Bible, white owl. New American Standard Bible, white owl. Christian Standard Bible, barn owl. Holman Christian Standard Bible, white owl. Net Bible, white owl. New Heart English Bible, white owl. God's Word Translation, barn owl. GPS Tanak sa iya sa Hebrew, 1917, horn owl. Og usab dinhi sa gitawag nato og King James 2000 Bible gitawag og white owl. So kung imong totalon daghan ga translate og owl igsoon, walay mabasa nga duck sa English. So problema unsaon nato pag Bible study sa Amerikano, kumingon ta nga hugaw ang pagkaon sa mao nga itik nga wala may duck diha sa translation sa Leviticus 11 nga atong gisandigan. So dapat ato sang lantawon dahil ng atong organisasyon, ang atong organisasyon wala nagpundinar sa mga taong nagkaon og gitawag og itik. Gani daghang Adventista mga on og balot, wala tay gidisiplina bisag usa. So ang ato na lang igsoon musunod na lang ta sa atong opisina, sa atong organisasyon, especially usa ra ka bersikulo ang mulaban nato, wala nay lain. Balik kanimo igsoon. O sa mga pastor ang gitawag mo diha pastor sa Tagalog, dili man awol kay kana awol pungaw man na. Pungawan ang awol, pero diha sa Tagalog dili pungaw. Kuan kana
Kana bitaw sa basakan nga duck, wild duck. Mabita akong gingon sa imo igsuon, kay ang translation maguna ng Leviticus 11 kanang gisgutan nag-itik, gikan sa Hebrew word nga tenshemeth, ug matud pa sa Hebrew nga pinulungan anang tenshemeth igsuon, it is unclean animal. Ug mingog kag unclean animal, kwaon nimo ang ang iyang gitawag na tuog kining ilhanan. Ang ilhanan magu kay nabilong man na siya sa foul, nabilong na siya sa mga langgam, unsay ilhanan sa langgam nga dili makaon. O ang gisgutan sa Leviticus 11, kadtong langgam nga managit. Kini nga itik, di man nga panagit ang itik. O ang usa na sad nga ilhanan, gabiyahi o gabii. Kini itik, wa man ni gabiyahi o gabii. Unya ang usa ka ilhanan kining mga hugaw nga mga langgam, inig-itsas pagkaon sa ibabaw, ilan ang tapukon o dito nila kaunon sa ibabaw. Pero kaning mga hinlo, dalon nila sa ubos, ilang kahigon sa ilang kuko, ikunis-kunis, aya nila kaunon. So, adunay distinction. Now, sa mga mahugaw, ang ilhanan sa mga mahugaw, dili makaplagan sa itik. Ug ang mga Hudiyo usab igsuon, nagbasi, kanang gizzard gani, sa Bisaya ng gizzard, kanang ngura og lisong na naadya sulod sa ilalom. Tanan nga mahugaw, walay gizzard. Pero tanang hinlo na ay gizzard. Question, ang itik na abay gizzard na yes. Ang mga Hudiyo igsuon, pinaagi sa ilang pagtuon, makaon ang itik. Remember, ang Biblia gikan sa mga Hudiyo. But anyway, kung dili ka musto mukaon igsuon, walay problema. Okay? Walay problema. Nga ban gani mag-vegetarian pa. Ayaw lang iwali nga nasayop ang Adventista, kay Adventista man ka, ayaw lang iwali na sayop nga as if nga kita na ang sakto nga diin usara ka bersikulos Biblia, sibuan pa gyud, mayong balita pa gyud, wala sa English nga diin dili mabasa sa uban. Okay? Daghang salamat igsoon. Kay nabalik na magud nga pangutana, no? Say katulo na nabalik nga pangutana. So musunod na lang kita sa atong organization igsoon, no? Ana nga mga punto. Okay? Naa dinhi sa Sirituyan Nano Junior, mayong hapon, Pastor. As sa size, anyway, ato na ning tubagong karon, kaya po may nakalinya nga pangutana, ako lang basaw na imong ngalan. Lia Makabuhay Abalye, mayong hapon, Pastor, na watching and listening, God bless you. Gikan ni top fan, Merlin Lapinig Yurik, maayong hapon, Pastor Chris, salamat kaayo sa imong program, God bless us all, watching from Jeju, Korea. Niyasab din si Morita de la Cruz, good evening, Pastor. Watching from Cebu City. Buino natay caller. Go ahead, palihog. Pastor, may hapon, Pastor. May hapon usab nimo di Exxon. Nagay pangutana, Pastor. May tungod diya sa Pinadayag 3.9, Pastor. Okay. Nga dunay mga na nagpakahudyo. Pero, Iya sa yawa. Oo. Iya sa sinaguga sa gitawag na to yawa. So ato basahon ka ng Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 9. Aklay, duha man na ka bersikulo igsoon. Pero unahon ta lang ning imong giingon nga 3:9. Ako basahon na. Tanawa sila nga mga iya sa sinaguga ni Satanas nga nanag-ingon nga sila mga Hudiyo apan dili diay hinuon na nagpamakak tanawa kini sila paanhaon ko og paon ko sa atubangan sa imong tiil og pailhon ko sila nga gihigugma ko ikaw. Unsa may imong question na nigsoon? Ako pangutana, Pastor. Kinsa may gipasabot ani, Pastor? Okay, kasagaran man gud, Pastor, kay kasagaran sa mga Catholic defender bang sikta ang lang pagsabot nag-refer sila nga kaning mga nagpakahudyo nga iyan ni Satanas, mga SDA ni sila. Okay. Tungod kay ilagi hapong gitudlo ang pagtulunan o ang balaod nga gihatag sa Ginoo dito ra para sa mga Hudyo, di na applicable kanato karon nga na naman ta sa panahon ni Kristo, Kristiyano naman ta. Okay. So mutubag nako? Sige, Okay, Pastor. mutubag nako. Kinsa di ay ang nagdalas pagtulunan sa mga Kristiyano? Di ba mga Hudiyo? Pangitai ko sa 12 ka apostoles nga dili Hudiyo. Gawas kang Lucas kay lalay sa sunon. Pero sugin lang ko kamo, tanan Hudiyo. Si Kristo Hudiyo, si Pedro nga giangkod nga mao unang Santo Papa Hudiyo, si Pablo nga daghang libro nga nasulat diri Hudiyo. Pangitai ko kung hintil nga nakasulat diri. Wala. Kining tanan Biblia Hudiyo ni.
So ang dapat alang sa Catholic Faith Defender, di na sila mo gamit og Biblia kay kiniiyas Hudiyo. Pangitae kuno ko. O, 5 books of Moses, Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy. 5 ka libro, gitawag og Pentateuch. Si Moses, Hudiyo ba? Dili ba Hudiyo? Hudiyo. Abi ka hantod, paingon kang Isaias, Daniel, Hudiyo. Sunod, Mateo, Hudiyo. Kay si Mateo, Hudiyo, di na lang ta mo gamit. Kay kung mo gamit ta sa libro ni Mateo, Hudiyo, nagpaka-Hudiyo na ta. Si Marcos, Hudiyo, di na lang ta mo gamit sa libro ni Marcos kay libro na sa ang nagsulat Hudiyo. Si Juan, Hudiyo, di na lang ta mo basa sa libro ni Juan kay Hudiyo siya. O niya, iyan na sa mga Hudiyo. Sa Roma, si Pablo, Episo, Galacia, Unang Korinto, 2 Korinto, si Pablo Hudiyo. Di na lang ta nato gamiton ang Unang Korinto kay iyan na Hudiyo kay kung gamiton ta na, nagpaka-Hudiyo ta. Ala ka, puro rabi yun din sa Biblia mga Hudiyo. Asa man sila manang mangita o naadiri nga dili Hudiyo. Atong tanaw ng Biblia. Roma, Kapitulo 3, versikulo 1. Okay? 3:1. Okay? Niya, atong mabasa. Okay, naging diri. Nanon sa man di ay, ang bintaha sa pagka-Hudiyo, unsa may kapuslanan sa sirkonsisyon, daghan, bisan asa ipaagi, una sa tanan, ngadtos mga Hudiyo, gipiyal ang pulong sa Dios. Asa gipiyal ang pulong sa Dios? Ngadto sa Hudiyo. Si Maria, nga gitawag nila og mediatrix. Si Maria, nga gitawag nila inahan sa Dios. Hudiyo. Ang pangutana mo ni, di na lang nato na sila pangdawaton, kay nga naman, mga Hudiyo man na sila. Kay kung ato silang dawaton, nagpaka-Hudiyo ta. Na unsa may atong ingalan sa doktrina nga wala des Biblia. For example, nagbantay sa adlang Domingo, asa mabasa nga adlang Domingo, adlang ipapahulay. Asa mabasa ang Domingo, balaan. Asa mabasa ang Domingo, puli sa adlang ipagpahulay og ipasimba. Wala. Asa man ta manang kong anak. So, atong makita nga kini nga mga puntua, ikatulo. Dini sa pinadiyag 3:9 nga nag-ingon, nagpaka-Hudiyo, apan sinaguga di ay sila ni Satanas, o gipaangkon nga iya sa Seventh-day Adventist. Question, naabatay mabasa diri nga Seventh-day Adventist? Wala. Unsa may atong mabasa diri? Kung imo basahon ang kidubuok nga context, kay Biblia may atong ipatubag, o ang atong tubag gibase sa context. Asa ni gi-address? Gi-address ni sa Iglesia Philadelphia. Ako basahon ha? Versikulo 7, Kapitulo 3. Og ngadto sa manulunda sa Iglesia Philadelphia, isulat mo kini, mao kini ang mga pulong ni adtong Balaam og tinuod nga mao ang magabaton sa Yahweh ni David. Okay? 18:8, nasayod ako sa imong mga nabuhat, tanawa gibutang ko sa imong atubangan ang usa ka pultahan sa nga idablihan nga walay bisan kinsa nga makasira, nasayod ako nga ikaw jutay rag kusog. 18:9, tanawa sila nga mga iya sa sinagugan ni Satanas nga nanag-ingon nga sila Hudiyo apan dili diay. Iglesias Philadelphia. Pito biya ni ka iglesia. Gikan din sa gitawag nato og Kapitulo 2, versikulo 1, unang iglesia gisgutan Efeso. Ikaduha nga iglesia sa versikulo 8, gisgutan ang gitawag nato Esmirna. Ang ikatulong nga iglesia nga gisgutan sa versikulo 12, Pergamo. Ang sunod nga iglesia nga gisgutan Tiatira. Ang sunod nga iglesia gisgutan Philadelphia. Unya pagahuman na dayon katapusang iglesia Laodicea. Sa pito ka iglesia wa man gani iglesia sa Roma. Unya kanang gitawag natong Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, asa man as pito ka iglesia. Wala tayo mabasa. So dili nimo mapahid ang SDA kay nag-address ni sa Iglesias Philadelphia. Mao ni ang akong gipahigulman karon. Kay mismo si Santiago James Hudiyo. Og ang iyang sinulat na address gyapon didto sa tribus mga Hudiyo.
Basahon na to, Santiago 1:1. Si Santiago ulipon sa Dios o sa Ginoong Hesukristo nganha sa napulog duha ka banay sa nang tibulaag sa Israel. Di mo makita, Hudiyo. Basahin ko diri nga nay author diri nga dili Hudiyo. Gawas kang Lucas kay dili maklaro sa mga theologian, pero daghan mingon nga si Lucas Hudiyo gyapon. So mauni, kung pananglitan si Lucas ra ang dili Hudiyo, no, ang libro daday sa Catholic Faith Defender, si Lucas lang. Kay dili Hudiyo. Asa man ang logic niya na? Mao gani nga ing-ani ang pagpresent sa Biblia. Okay? Balik ka ni Megson, follow up. Pastor, ako pala, Pastor. Okay. Kung dili ang mga 70 Adventist ang kareper ng kinadayag 3:9, sumala si mong gisay-isay. Kinsa magiday greater anak, Pastor? Iglesia Philadelphia lagi, bago ba na ako gibasa? Kung naminaw ka sa akong tubag, ay importante ba maminaw? Kung naglihok ang imong unahuna, nga daghang pa ka imong ginahuna, di yung kakakats up sa tubag. Akong gibasa, kay naamanis nyo ang Satanas. Isinagugas ni Satanas. Gibasa na kung atras, versikulo 7, versikulo 8. So ang 7, 8, ngatos nyo gi-address sa Iglesia Philadelphia. Pumitaw nga, versikulo 7, o ngadto sa malulunda sa iglesia sa Philadelphia, isulat mo kini. Gi-address sa iglesias Philadelphia nga naay mga false teacher, nga naadiha, nga diin angay tambagan. Wa ko mag-ingon nga ang iglesia sa ni Satanas, sinagoga, maong iglesia sa Philadelphia. Pero naadiha, nga nagpaka-Hudiyo. Dapan, sinaguga di ay ni Satanas. So, wala gi-address sa Seventh-day Adventist. Balik ka ni Maigson. Okay, Pastor. Kasaro, Pastor. Salamat, Pastor. Daghan salamat sa imong nga pagpanawag. Bueno, mga pinangga, kung naapa mo'y mga gitawag na to og mga query, hala, tawag mo diri. No? Tawag mo diri. Okay, balik na sa basa diri sa mga kuwan. Nabalaka ko igsoon ka katong na nag-request na ko nga ipatubag ka ng ikaduhang Korinto, taas-taas ra ba na akong tubag? Unya, gapusot-pusot ng pangutana sa ato nga cellphone. So, i-priority na to igsoon ang tawag, katong gusto mapatubag sa ikaduhang Korinto, tawag na lang igsoon, di para atong ma-priority. Okay? Niya din si Merlin Lapinig Jurek, niya si Liam Kabuhay Abali, niya din si Morita de la Cruz. Good evening, Pastor. Watching from Cebu City. Prince Tenji, blessed afternoon kanimo, Pastor. Og mga kapaglaom. Marcos Antonio Zam, liake, maing hapon ni mo dihazer sa PNP. Og nasa din igsoon ang si Jadi Dago, nasad si Idon Mundet, mayong hapon, Pastor. Og satanan. Niya sabi ni igsoon si Rubik Balyarta Japay. Nasa din si Hinugin Lablin. Mayong hapon, Pastor. God bless. Juyal Sabori. Mayong hapon diha nimo, Pastor. Daghan salamat programa sa Hope Channel. Kay bisan dili mi kasimba, makadungog ra gihapon mi sa mga pulong sa Ginoo. Watching from Qatar. Okay? Mayong hapon des Qatar. Niya sabi ni si Shibari Bilyasis Ricanya. O niya sab si Christopher Torreguza Baay, o niya sabi ni si Arin Ororuhas, o nasad si Dads Kadiraw, na nanaaw karon si LB Pitos Oligario. Okay? Dengan salamat igsoon, no? Ako ning tiwason ang uban nga naa diri kay mahurot na to og ang time sige basa. Bueno, nakabsan kita karon sa atong first portion. O balik kita karon tod ayaw paghawa. Ako nga pagtahod sa tanang Adventista del Sitio Media sa tibok kalibutan sa mga dagkon nga mga opisina. Mayon usab sa ato nga mga naghatag og kinabuhi sa programa pinaagi sa media, sa social media. Akong pangumustahon usab si brother and sister Jay Salcido nga nakaron sa LA sa Estados Unidos. Ako sa pangumustahon si brother and sister Jag Bautisma
na karon sa Bakersfield is the International Church, no? O ban usab sa atong mga kaigsuonan diha og sa atong treasurer si Sir Bong. Maayong hapon kanatong tanan og maingon usab ni Rex Gonzaga. Og salamat nga naasab dinhi si LB Pito Soligarbio, si Edwin Maybano. Hi Pastor, maayong hapon. Diha kanimo Pastor watching from Dubai. Okay, nasa Dubai. Og niasab dinhi si Oni Rabuga Berrano. Nasab dinhi si Van J. Pasagi. Ay Pastor, good PM. At last, naka-live ko Thanksgiving ugma sa wala malay work diri US, Pastor. As lang ko, Pastor, okay, na kay mga pangutana din higsuon, pero ako sa ning unahon, okay, asa dapit, kanina lang, asa dapit ang imogi handulan nga church, kanang paingon sa Lumbia Airport sa una, unsa man, igsoon, ang church nga akong gihandulan, kining simbahan, nga naa sa compound sa South Philippine Union Conference nga gitawag og Spoke Garden Church. Maura ni nga simbahan ang gipagunit sa ako sa ato nga authority sa atong opisina Buino Natay Kohler. Kohler, go ahead, palihog. May hapon, Pastor. Ngayong hapon na sa Bigson. Abot pwede ba na ipangutana, Pastor, pero clarification lang siguro. Okay, mas maayo nga dili lang ta magngalan o kung clarification na labas mas maayo Igson. Padayon Igson. Go. About, Pastor, pwede ba ipahulam ang pundo sa church, ibayad sa tuition, anak? Igson, kanang naatay sinulatan usab ana kang sa spirit of prophecy nga kanang mga butanga sama ni ana dili gid siya pwede nato ipahulam bayad sa utang bisan pa man sa mga emergency cases gawas kong na appeal sa kaning gitawag nato og action sa church board o nalatid ba siya sa pagbahin niya na nga mga puntuha. Kung gusto ka Igsoon, basahon ako kay usa man ka Adventista, akong basahon ang mga prinsipyo dinhi Igsoon, no? Alang ni sa mga Adventist lang Igsoon, no? Walay labot ang dili mga SDA kay nakiistorya ko karon sa mga Seventh-day Adventist o atong basahon ang mga prinsipyo nga naa diri sa mga nasa spirit of prophecy. Okay? Atong abrihan ako dinhi ang ako nga mga files dinhi Igsoon aron ato usab makita ang mga punto, no, aron asa atong ibasa nato sa inyo ha kana siyang gitawag og uses, no, mga kagamitan sa gitawag nato og ikapulo nga nguba nagunahuna nga maayo man ni kay bayad man nig utang. Okay, atong tan-awon Igsoon ang mao nga mga punto nga gisgutan sa spirit of prophecy. Okay, nag-ingon diri, no, atong abrihan kay niya. Dili pwede sa Education of Worthy and Needy Students. Sa Manuscript Volume 1, page 193, now in regard to educating students in our schools, it is a good idea, it will have to be done, but God forbid, nagdili, that in the place of practicing self-denial and self-sacrifice, our individual selves, to do this work, we should subtract from the Lord's portion, specially reserved to sustain the ministers in active labor in the field, and to keep at work those who are already ordained for the work. We can easily consider these matters, how much it requires to support our own families and according to our members of that family. Then let those whose business it is act in accordance with this rule, look not upon our own things, but upon the things of others. Let us practice the golden rule and do unto others as we would that they should do unto us, wherein like sa gitawag circumstances. So, sunod din Igsoon nga mga punto nga naa sa gitawag nato og writings. When you see a young man or young woman who are promising subjects, advance or loan the sum needed, hulaman, with the idea that it is a loan, not a gift, it would be better to have it thus. Then, when it is returned, it can be used to educate others. But this money is not to be taken from tithe, but from a separate fund secured for that purpose.
Kung naay katuyuan para nga purpose, pwede, pero dili pwede utangon. Kay walay utang diha nga punto nga atong nakita dinhi nga mga punto igsuon. Dili gani pwede ibayad sa mga gitawag og mga obligasyon nga iya personal sa tao kun dili iya kana sa Ginoo tanan. So ma-charge ta na og mga withholding igsuon. So kung na may mga gitawag natog ana nga mga punto dili dapat i-divert ang gitawag natog iya sa Ginoo igsuon. Padayon igsuon, follow up. Kay kuan mong pastor murag naay usahay mga member nga murag himo nila o kaning murag foundation sa gani nang ginahulaman murag foundation sa charity ang church ba niya gusto lang karon kay mura mo gud siya na lecture pastor sa mga seminar sa stewardship nga gula po'y nagapangutana about ana. So at least atong nakita nigso nga dili na siya pwede i-loan kay dili loan institution ang atong simbahan. Okay? Dili siya loan institution igsoon. Okay, wala na ilain? Katulang pastor, unsa po nga mo pastor, unsa nga SOP? Ako atay atong balik kay ako man gibiyaan. Okay, daghan na itong mabasa din igsoon. For example, a very plain definite message has been given to me for our people. I am bidden to tell them that they are making a mistake in applying the tithe to various objects which though good in themselves are not the object to which the Lord has said that tithe should be applied. So dili pwede gani ang tithe igsoon. Dili sad siya pwede alang sa mga gitawag og personal. Katong akong gibasa gani na igsuon na ato sa manuscript sa volume 1 193. Unya ang isa igsuon naa sa letter 40 1897 pages 1 to 4. Okay? Unya mismo pa sa gitawag na to operating and other expenses goal na sa volume 9 testimonies 248 paragraph 4. Na actually datay daghan mabasa din ni igsoon, no? So salamat igsoon sa imong pagkuyog usab sa ato nga programa. God bless. Okay, Boyno, daghan salamat, no? So abri pa ang atong mga linya sa pagtubag sa mga pangutana. Diri na sadta while nga gahulat sa mga pangutana diri ta sa mga text, no, sa mga text. Matod pa ni Ruby Lee Amoren, daghan siya pangutana di, saan galing yung Biblia ninyo? Matod pa niya, ang naghimo ba sa Biblia taga Seventh-day Adventist? Number 2, Pastor, kabalo baka pila ka book ang libro sa Biblia? Dili ra ang Biblia ang basihan, Pastor, sa mga teaching kay ang importante ra mga panghitabo nga nasa Biblia. Napagod siya gingon, pangutana sa inyong pastor, kinsag naghimos Biblia o iyan ang gitis. Gikan ba sa Seventh-day Adventist? So, ingani mga punto ingani. Ang tag-iya sa Biblia, dili Seventh-day Adventist, dili Katoliko, dili Protestant, kundili ang tag-iya ang Ginoo. Asa gipiyal, katong gibasa nato ganina sa Roma 3:1 ug 2, nga diin ang pulong sa Ginoo didto gipiyal sa mga Hudiyo. Nganong nakabatuntan ni ana nga impormasyon tungod kay ang mga Hudiyo nga mga apostoles miadto sa tibuok nga kalibutan. Okay? Atong basahon dinhi sa buhat 3C 40 unsab ni nga 46 nagyon. Og si Pablo og si Bernabe sa walay ko kahadlok mingon. Kinahanglan gayud nga ang pulong sa Dios anha igauna sa pagmantala kaninyo asa iyo na sa mga Hudiyo. Apan, kay inyo man kining gisalikway ug inyong gihukman ang inyong kagalingon nga dili takos sa kinabuhing dayon tan-awa kami nangadto sa hintel. Okay? Aya din ta nakabato ni ini. Okay? Aya nakabato ng Katoliko, ang Adventista, ang Protestant, pero gikan ni siya sa Hudiyo igsuon. Na kung ang niabot sa ato nga kini nga mga inspirado nga libro sa 66 ka mga libro. Okay? 39 sa Old Testament, 27 sa gitawag na to og New Testament. Daghang salamat yan na igsoon. Diri na sa usa ka bahin, no? Sa mga pangutana dinhi ingon ni Nipgad Eramisor. Pastor, please paki-explain 2 Corinthians chapter 3 verse 14 og 15. Nagkul ko agsa last sa Thursday pero wala man di ay ka. Please, Pastor, kay ginasigi ko og debate aning akong mga amiga. Anyway, naman siya yung punto din eh.
So atong basahon igsuon kining mga punto nga gisgutan dinhi. Kung basahon ko sa English, basahon usab nako sa Cebuan. Dirita sa English. 2 Corinthians 3:14. But their minds were blinded, for until this day remaineth the same veil untaken away in reading of the Old Testament, which will is done away in Christ. Din sa 15, but even unto this day, when Moses is read, the veil is upon their heart. Unsa kunay buot ipasabot. Atong basahon sa Cebuan aron matagik gid nato pag-ayo ang gitawag natong unsay buot ipasabot niini nga mga puntuha. Okay? Atong tanawon ang ika-2 Korinto kapitulo 3. Okay, nagingon. 3:14 akong basahon. Apan ang ilang mga salabutan, nangagahi kay bisan pa hangtod ni ining mga adlaw karon sa magabasa sila sa daang pakigsaad ang maong tap-tap magapabiling gihapon sanglit kini makuha man lamang pinaagi kang Kristo. Oo, hangtod ni ining mga adlaw karon sa magabasa sila kang Moses ana ay tap-tap nga magalimis sa ilang huna-huna. Unsay but pasabot? Kini atong mabasa dinhi sa King James Version sa English nga matud pa dinhi New Testament. Okay? Actually dili ni saktong translation ang word testamento gikan sa Greek word nga diatheke. Kay ang word nga diatheke is covenant. Sumingo ka ni og Old Covenant. Pero ang uban sa igsuon nagunahuna, okay? Ang uban nagunahuna nga diin kaning Old Covenant igsuon mauna ni ang Old Testament nga kining hinisis ngadto sa Malakay. Kita mo ingon, dili kana siya mao igsuon. Okay? Dili kana siya mao. Ingani ang tinuod mo ni. Kining hinisis ngadto sa Malakay, part ni siya sa giingon ni Apostol Pablo nga ang tibok kasulatan gitugas sa Dios ug may kapuslan sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, pagmatutos sa pagkamatarong aron ang tao mamahingpit masinangkapan sa tanang butang. So sa pag-ingon ni Pablo sa ika-2 Timoteo 3:16 nga tibok kasulatan gituga, wala pa'y New Testament. Okay? Ang iyang available nga mga libro mao ang Old Testament. Therefore, ang pangalan ni Pablo nini mga libroha sa inisis ngadto sa Malakay gitawag niya og tibuok nga kasulatan. Kabalo mabo, kinsay una nagngalan-ngalan ining testamento, kining mga hinisis nga sa Malakay gitawag og Old Testament. Okay? Kabalo mo ana, actually dili na siya mabasa sa Biblia. Okay? Dili na siya mabasa sa Biblia. Nga gi-address no murag nasamo ko gamay si pangkol diri. Gi-address nga diin na kung pananglitan kato nga call, paabot lang mo igsoon kung pananglitan og ma-related ni diri kay dili sa gyud ko katubag diri kay nganuman ang cellphone igsoon nga para sa tubag tuad didto personal na ko ni nga number tuad didto sa pikas nga lawak no so ang yuta nga ayaw lang sa mo panawag diri kay di gid mo matubag diri sa cellphone nga akong ginunggineta karon. Okay niya. Ang hinisis ngadto sa pinadayag igsuon hinisis ngadto sa Malakay igsuon wa tay mabasa sa bersikulo o kapitulo nga gitawag siya og Old Testament. Ang Mateo ngadto sa pinadayag wa tay mabasa nga tawgon og New Testament. Tao na ang nagdugang niini igsuon. Tao na ang nagdugang, dili ang mga apostoles, dili ang mga tao, pero aron masabtan ang Adventista gitugutan na lang nga tawgon og Old Testament ang hinises ngadto sa Malakay, pero wa tay mabasa sa Biblia. Busa ka ng pag-ingon dinhi sa ika-2 Korinto 3:14-15 nga Old Covenant o Old Testament dili ni siya mao ang mahinisis ngadto sa Malakay. Ika-2. Naay mga huna-huna karon sa mga theologian nga kining pag-ingog og Old Covenant o Old Testament dinhi sa ika-2 Korinto 3:14-15 ilang huna-huna mauna ang napulo ka sugo. Sayop na siya. Wala tay mabasa nga ang napulo ka sugo gitawag og Old Testament. Wa tay mabasa nga gitawag og Old Covenant.
Now, unsa maning gitawag og old covenant? Old is gitawag nag-old. Unya, ang covenant is tugon. So, daang tugon. Na ang pangutana, unsa maning daan tugon? Kung naay daan tugon, naay bag-o nga tugon. Naabatay mabasa sa Biblia nga naay gitawag na tugbag-on nga tugon? Yes, ato din ihusayon ron. Hebrehanon Kapitulo 10, versikulo 16. Boy na ito sa bugtuon kay naatay caller. Caller, go ahead, palihog. Go ahead, Igson. Hello, Pastor. May hapon. May hapon na sa palihog. Nalang ko'y pangutahan na, Pastor ba? Palihog. Unsa ka ni katinood, Pastor, nga dili pwede upawan ang buhok or dili pa pasinawon? Okay? Nalimot ko asa na mabasa, Pastor, pero namo tay asa na. Palihog tubag, Pastor. Salamat daan. Okay, dagan salamat, Igson, sa imong pagpangutana. So, nagunahuna ko kay ningo magug ka nga nalimot ka sa gitawag og mga bersikulo sa Biblia nga asa na siya mabasa. So, akong ginahuna ang gitawag na to og Korinto, Igsoon. Kay naa maguda sa Korinto ang gitawag ingana nga mga bahin ba may tungod sa mga makaulaw sa usa ka lalaki nga magpataas og buhok, makaulaw sad sa babae nga mubuo og buhok. So tingali diha ka niagi nga mga puntuha. Pero wa mag-ingon nga sala. Okay? Sa mga kultura mong kaniadto Igsoon, si for example sa panahon sa mga apostoles, sa gitawag na to og sa Asia Minor. Aduna sila mga kultura kaniadto Igsoon nga diin dapat ang babae magpandong magampo kay makakaulaw sa usa ka babae nga dili pandungan ang iyang buhok. Ug naasay gingon diri nga kinahanglan ang laki buhok, may kalabutan kana sa gitawag na to og mga kultura kaniadto. Kay kumiyong ka og makakaulaw sa usa ka lalaki taas og buhok o magpaupaw pa, kabalo ba mo nga si Jesus Christ taas og buhok. Nganon taas og buhok Igsoon si Jesus Christ? Kay si Jesus Christ usa ka Nazaretnon. O kanang mga gitawag natong mga Nazaretnon Igsoon, mga tag-as na sila og gitawag og mga buhok kay naa sila'y mga gitawag nato og mga kaning commitment ba? Kabantay mo sa kang Samson? Di ba si Samson taas og buhok? Niyang uban, makaulaw gikuno sa laki taas og buhok. Depende sa kultura, Igsoon. For example, sa Nazarites, Igsoon, nga mga kultura, nag-ingon diri, sa Numeros Kapitulo 6, sa iyang versikulo 5, sa tanan nga adlaw, sa iyang pagsaad, sa pagkabinulag, walay na baha, nga makaagi sa ibabaw sa iyang ulo. Okay? Nga naman, usa siya kas Nazareno, Nazario. Na sa versikulo 2, isulti mo sa mga anak sa Israel o ipamulong mo kanila sa diha nga ang lalaki kung babae magbuhats og linaing saad sa Nazario aron sa paggahin sa iyang kogalingon alang kang Jehova. Kinala magpataas sila og buhok. Sa lain bahin sa dito na sa Korinto, nanasay punto diha nga dili maayo, lang grabe kataas ang buhok. So may kalabutan ka na sa gitawag nato og kultura, mga pinangga. Pero what tay mabasa sa Biblia nga kung magpasinaw ka sa imong buhok, nakasala na ka. Kaya daghang biya pasinaw sa buhok aron gitawag nato og maangayan ra. Kaya ang ilan dinhi nga dapit upaw-upaw na, so ngilag kita ng upaw-upaw man, so ilan na lang idayon nga ipasinaw na lang tanan aron maangayan ra. So, wala tayong mabasa Igsoon nga kung maghimo ta ni anak nga mga butanga, nakasala ta. So, may kalabutan sa gitawag na tuog mga kultura. Bueno, balik ta Igsoon din sa Korinto. So, nagisgot ta og daan tugon, Old Covenant. Kanang word nga Testament Igsoon, sayop na siya nga translation. Kay word nga testamento, meaning dili pa na siya mo epekto kundi mamatay ang naghimog testamento. So, ang correct nga interpretation sa word nga diatheke is gitawag nato og tugon. Okay? It is an agreement between two or more persons. So, sa ato pa, pag ingon og Old Covenant, so adunay agreement nga old kaniadto.
Now, ang old giilisan og new. Naabatay mabasa sa Biblia nga nagisgot sad siya og kanang new. Atong tanawon sa Hebrewanon kapitulo 10 sa iyang bersikulo 16. Okay? Hebrewanon 10 bersikulo 16. Atong basahon nagingon diri. Okay? Nagingon. Kini mao ang pakigsaad nga akong pagahimuon uban kanila. Okay? Tapos niadtong mga adlaw nagaingon ang Ginoo. Ibutang ko ang akong mga sugo sa sulod sa ilang kasing-kasing o isulat ko kinidiya sa ilang salabutan. Kini nga pagkasultiha igsoon, igo lang gikutlo ni Pablo ang tagna sa Biblia. Ang tagna si Jeremias 31, versikulo 31 ngadto 33, kamo nalay mubasa niya na kay ang sulod ana parehara sa sulod sa Hebrewanon 10:16. Pero matingala ka, nga nung nagingon man, pagbuhat siya og bag-ong pakigsaad. Wa siya magbuhat siya og bag-ong sugo. Og ang bag-ong pakigsaad, maminaw sa sa caller. Caller, go ahead, palihog. Pastor. Ha? Sige, go, palihog. Hello, Pastor. Padayon, Nixon. Kaning bayan na Iglesia ni Cristo nga dimension sa Biblia ba? Oh. Unsa may pasabot na Pastor? Building o katawhan? Palihog daw pasabot, Pastor. Okay, nag-refer na sa katawhan kay ang word nga iglesia gikan sa Greek word nga ekklesia. Usa ka compound word nga kung imong bungkagon duha na ka word. Ek, that is preposition sa Greek grammar. Kalio, that is meaning to call. So pag yung ekklesia, meaning ekkalio. So ekklesia means mga tinawag, mga tao nga gipagawas o gitawag. Okay? So, nag-refer na sa mga tao igsoon kanang word nga iglesia. For example, daganta sa Roma 16 versikulo 5. Mao ni ang iglesia igsoon. Mga tao na siya. Akong basahon ha. Roma 16 versikulo 5 nag-ingon. Okay? Ipangumusta usab ako sa iglesia, meaning eklesia. Ipangumusta usab ako sa iglesia nga naa magtiguman sa ilang balay. Kung ang iglesia building pa, naaday building isulod sa balay. Kini human din ang bersikulo, ipangumusta usab ako sa iglesia nga naa magtiguman sa ilang balay. Kung mayroong kag building, ang building isulod sa balay. Tao ni siya nga ang iglesia tao o ang iglesia magtiguman sa balay. So, nag-refer na sa mga tao, igsoon, dili sa building. Go, palihog. Pulap. Pastor, salamat kayo. Tinaw kay Pastor. Dagan salamat, igsoon, sa imong pagpanawag. Mabitaw nga kanang mag-claim nga iya gitukod ni Kristo ang iglesia, unya ang iglesia mauna ang building, ug ang building butang ang karatula, ug ang karatula ganlan daing og Iglesia ni Kristo o baka Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, wala na sa konseptos Biblia kay ang word nga iglesia nagpasabot og mga tao nga tinawag og ang pangutana kay tao man nga tinawag asa sila gitawag. Gitawag sila gikan sa kangit-ngit sa sala. Gitawag sila sa pagkawalay labo sa katilingban sa Israel. Na batay mabasa niya na atong basahon igsoon sa gitawag nato og Episo. Okay? Episo 2:11 atong tistingan sa pagbasa ang mao nga mga punto igsoon while nga wala pay cooler. Nagingon, busa hinumdumin ninyo nga niadtong panahona, meaning ang karaan nga pagkatao. Niadtong panahona kamong mga hintil sa lawas nga gipagnganlan nga mga walay sirkonsisyon. Niadtong mga nanawag sa ilang kaugalingon nga may sirkonsisyon sa unod, pinaagi sa mga kamot. 2, hinumdumin ninyo nga niadtong panahona kamo walay kalabutan sa Israel. Okay? Walay kalabutan kang Kristo. Nahigawas kamo sa katilingban sa Israel og mga dumuluong sa pakigsaad mahitungod sa saad sa Dios. Og dinhi sa kalibutan kamo mga walay kalauman og usab walay Dios. 13, apan karon pinaagi kang Kristo, Hesus kamo kaniadto na hilayo kamo karon gikapahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Naduol na. So mga tiyod pinang mga tinawag. So ang word nga ekklesia gikan sa Greek word nga ekkalio, meaning to si mga taong tinawag gikan sa pagkawalay labot sa Israel, pagkawalay labot sa saad, sa pagkawalay labot sa gitawag natong katilingban sa Dios, kamo kaniadto nga nalayo, kamo gipakaduol na. So mo na gitawag og tinawag
or eklesya. Okay, daghang salamat Igsoon. So balik na sa tanin sa Korinto 3:14. I hope nga nasunod na ninyo kay basi unya kay nagambak-ambak ta wala kay ta masabti, no? Now, atong gipasabot nga naay old covenant o naay new covenant. Unya ang new covenant dili na ingon nga adunay bag-ong sugo. Ang bag-o diha ang covenant. Ang bag-o diha ang saad, dili ang sugo. Mao bitaw ni ingon nga magabuhat ko og basahon na to ang original gyud nga gikutlo ni Pablo ang Hiribayas kapitulo 31 ngadto sa 33. Atong basahon igsoon ang gingon sa mao nga balaan nga kasulatan. Okay? 31 ngadto sa 31, 33. Dili sama sa mga tugon, covenant. Okay? Nga gibuhat ko uban sa ilang mga amahan. Sa adlaw nga giaga ko sila sa kamot sa paggula kanila gikan sa yuta sa Ehipto. Nga ang maong tugon ilang gilapas bisan ako mao ang ilang bana, nagaingon siya ba? 33. Apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel sa tapos ni atong panahon na 5 minutos ang nabilin alang sa katapusan. Sa tapos niya itong adlaw, nagaingon si Jehovah, ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod. Sulod nga mga bahin. So, unsa di ay? Nag-ingon ba siya nga ibutang ko ang akong bag-ong sugo? Wala. Ang sugo ibutang sa kasing-kasing. Buhay na ato sang bugtuon kay Natay Cooler. Cooler, go ahead, palihog. Para Nixon. Alam, Pastor, Yes. may pangutana na mo. Ginigod sa mga iglesia, kaning nami kaban sa mga membro nga, wala lang sila kasimba sa ka-Biyernes. Okay. Kay tungod kay nakatrabaho siya. Dili na siya ka? Pastor nga, nakatrabaho mo siya niya, wala sa kasimba sa lang ka-Biyernes. Kunya, disiplina man siya, Pastor. Naano nito yung balaod karon kung di simba, gusto ng ka-Biyernes, tungod kay katrabaho ka, disiplinahon rin dayon. Actually, naanas church manual igsoon. Okay? Kaning violation sa Sabbath, kana bitang continuous nga violation, naana siya igsoon. Ang uban lang tingaling uban nakurat kay nganuman, wala pa sila ka agi ni ana. Usa na ka wake up call. So yun lang ko kamo igsoon, ang disciplinary action dili na siya ingon nga usa ka negatibo nga mga butang. Okay? Kay duha man ang purpose sa disciplinary action. Number 1, usa sa purpose sa disciplinary action mao ni sa pagpahibalo sa publiko nga ang gibuhat sa usa ka Adventista wala moangay ang simbahan niya na. For example, hubog. Grabe nang hubog-hubog, ligid-ligid na diya sa dalan, sa kahubog. Umingon ang mga dili Adventista, grabe na no. Unsa man na siya? Ay, Seventh-day Adventist man na galingog ligid-ligid. So aron mahinluan ang dungog sa Seventh-day Adventist, tagaan siya og aksyon. Kay dili ka na binuhatan sa usa ka Seventh-day Adventist. Sa mao nga paagi, naagi hapon na church manual igsoon. Tagaan na lang natog pasaba kaning trust ang ato simbahan nga naghimo ni ini igsuon kay nahibalo og ila nang gidiskasan pag-ayo before ipakanaog ang hukom. Busa ako mingon bisag sa Biblia na ay mga corresponding punishment nga gisgutan sa balaang kasulatan sa nag-violate sa balaod kay balaod man na. Ang napulo ka sugo na aman diyang ikapitong nga adlaw sa simana, adlaw ipagpahulay, o sa napulo ka sugo na asad dili magpatay, dili mangawat, disud sa kayo, maingon ta ang pagpangawat, sala, unya pag-abot sa adlaw yung pagpahulay nga naglapas, wala, nga naaman na sulod sa napulo ka sugo. So nahibalo na ang church board ana igsoon, nahibalo na sila kay naa na sa church manual. Balik ka ni Igsoon, palihog. Okay, salamat, Pastor, kay Panmanggod, sa mo sa iya ha, nakahatag mo kaluyahon sa iyang pinikanan, kay pasanon magulit ka. Okay, tingali, wala din na lang kumudugang ana igsoon, pero suginlan ko kaw, nga ang kapadasig nato mao ang Holy Spirit. Okay? Dili lang nato pasubon ang balang espiritu sa mga butang kay tanang butang isig kaayo igsuon. Kinsa magoy amahan nga dili mo disiplina sa iyang anak kung aduna nay problema. Kay kanang disciplinary action igsuon usa na ka wake up call. Usbon ko sa pagpahibalo sa tao nga diin wala mo agay ang iglesia sa iyang gibuhat. Ingana siya nga mga procedure igsuon. Kabalo man gud may mismo gani kanang nahitabo karon nga nag-viral nga
estudyante niya maestra gibas pag-ayo, kabalo biya ta unsay nahitabo ani nga mga gitawag natong pamaagi partners disciplinary action sa mga teachers. Anyway, wala man dapati ang bata, no? Lisod kaayo nga di na sa kakadisiplina sa mga bata igsoon. Kung igno nato ang eskwelahan ikaduha nga ginikanan ang maestra, sumuhatag gyud og mga disiplina kay kulang na disiplina igsoon, labi na sa eskwelahan unsa may mahitabo igsoon, mahimong clown ang atong mga teachers. No sa may tabo kang simbahan wala ni disciplinary action, ang mga tao isig kaiya na lang og buhat og dautan. Tanawas bala ang kasulatan, unang Korinto kapitulo 7, na ay mga disciplinary action nga mga prinsipyo diya nga gisgutan, bueno 2 minutos ang nabilin. Niya daghan pag yung kitag tubagunon din higsoon, na din si Narbasa Binos, na din si Benji Hornales, may hapon ni mo na Brad Benji, todo kita wa magkita. Nasa din si Jan Cornejo, pastor kay naaman ang ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Okay, wala ko'y panahon na sa pagtubag. Na din si Rini Di Guzman, Jose Monti Aligre, o nausab diri igsuon na din si Polsay. May hapon ni mo diha gaw, no? I hope nga naaka sa mga panglawas usab karon nga magkinatay na sa sunod nato panagkita. Na din si Niumi Lagapa, Rene Saicon, MG Carlo, MZ Paghasian, Arian Ororojas, Roel Diases, Ellen Obsiuma, John Riverano, Vanji Pasagi, Harold Kimber Modis, Odani, Hinugin Lablin, na buhay no nakabsa na kita sa panahon igso daghan pa kay kog basahon diri. Sorry lang kayo sa mga pangalan nga dili babasa, lisod sad kayo nga mahurot atong oras sa binasahay ni igsoon. So pasaylo ka dinyo nga doon ako'y dili mabasa, pero ako nga pangumusas lang nga mga nagsunod niya atong mga programa. Bueno, ako nga pagtahod usab sa atong mga kaigsoon nga nasa US, no? O atong kalipay nga diin sa atong mga pagantos panalanginan ragyapon tas Ginoo. Bueno dinhi sa Hope Channel Cagayan de Oro City, sa ngalan sa among station manager o sa communication director, ako mingon siya na pagkamatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan mo re angay nga babuhi. God bless magamputa. Salamat o Dios sa imong paguban, salamat sa imong gugma, salamat sa imong panalangin, among gikalipay nga ikaw nagkuyog kanamo sa matag usa, ug tuguti o Dios nga ikaw magahatag kanamo og panalangin sa tibuok nga kalibutan mga Adventista, labaw usab sa mga tawo bisan pa man nga wala pas kamaturan apan maminaw nining atong programa, tuguti nga ikaw magapanalangin kanila. Salamat o Dios pagbaton sa mga panalangin nga among nabatan kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Agay, murag lapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Murag pamuhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, murag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naman po siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops, kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka.